Human sa clearing operation, gigipatuman sa probe team sa kilid sa carbon market. Kaganyan na buntag, gihawanan na usab ang Freedom Park. Din may sentro sa baligyanan sa mga buwak, pagkaon ug ban pang mga baligya. Ano ang report? Bayad ko sa ako quarterly nga bayro nun. Naguna-una ko, sir. Pero gingon na anime nila karon. Sakit sa kaysan. Wa kapugni sa 60 anyos nga si Grace Felizarta ang iyang emosyon. Nagsugod sila og pagpamaligya kaniadto sulod sa Freedom Park uban ang iyang mga ginikanan. May utang pa siyang 30,000 pesos ug wa na siya masayod kun unsaon niya pagdata-data ang utang sa higayon nga maguba na unya ang gamay niyang tindahan. Ingon ni usab ang gipalanog ni Cheryl Felizarta, 26 anyos, nga bata pa, giubanan siyang inahan nga si Grace sa ilang panginabuhian sa Freedom Park. Unsa pa man mo kanun, sir, ug wala nami. Kung mobalhin mi dito, sir, tan-awa ang amuang visto diri og ikumpara dito sa among balhinan. Sama sa inahan ug anak, nangita usab og court order ang ubang negosyante nga nanginabuhian sulod sa Freedom Park. Sila si Ella, adunay jewelry shop, ug Flor, adunay karinderya. Nagbayad og 14,000 pesos ug 10,000 pesos nga business tax matag tuig. Gawas ni ini, may 2,350 pesos usab silang bayranan sa City Hall. Apan daw nahug nga way kapuslanan ang ilang pagkamaayong magbubuhis. Kay gisayon-sayon lang sila sa pagpapahawa. Gamay ra usab ang stall nga gitanyag sa pribadong tagduma sa carbon market, itandi sa ilang stall karon. Ang kadap na ay kuan dito balitan kami, tulo mi, 8 hours ako 8 hours iya, 8 hours sa diya ha. Mao na shifting na dito. Mumahal ko no kada tuig ang abangan. Yan, kaya pa na namo nang yawat gani mi og ginagmay para lang gid makapakaon mi sa mong pamilya. Samtang gitataw ni Antonio Remedio, chairman sa Freedom Park Traders Association, nga sa Freedom Park mukita ang kagamhanan og 50 milyones pesos sa buluhisan gikan sa kapin 400 ka mga traders. Apan nasagmuyo si Remedio nga sayon ra kaayo silang gipapahawa sa dakbayan. Nya karon unsa man hitabo ang legal biya mi diri nga nanginabuhi, sir? Na ami business permit na ko'y BIR, kompleto ta. Apan gitataw sa administrator sa Market Authority, Wendell Senas, nga wa na sila manginahanglan og court order tungod kay ang Freedom Park usaman ka merkado publiko nga gipanag-iya sa dakbayan sa Subo. Gipadaplin usab niya ang pasangil nga gidaog-daog nila ang mga vendors tungod kay bati man ang tindahan sa Freedom Park ug ilang gibalhin sa limpyo ug bag-ong tindahan nga giduma karon sa usa ka pribadong kompanya. Merkado magani sa gobyerno, property man sa gobyerno. Domain ni sa gobyerno, no need ng clearing order. Okay na siya. For as long as dunay Market Authority resolutions yan. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.